Kay na nga gipasulat ko kaninyo ang tulo ka numero, tres, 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 nuebe, siyam, 21, Isayas 55:5. Jesus, Diyos sa Pilipinas, kay ang tanan nga katawhan nining nasura kanako na maga simba ug magaalagad, kay hinluan ko na ang nasud ko pagkahugaw. Maot na nga tan-awon sa panan-aw ko. Nasud ka nga dunot, kay gidunot ka sa kaaway ko. Papaon ko na siya. Walay lain nga Dios nga makahimo niini, ako ra, si Jesus, Dios sa Pilipinas. Mudanag ka sa kataho mo, nasud ko sa layo nga sidlakan. Ikaw nga tao nga niani ning nasura, lakip ka nga mahimo nga maanindot na nga tan-awon. Tunglo sa sala, mga wagtang nining nasura, lukahon ko lang katon ko ang tanang matang sa kasalanan nining nasod sa layo nga sidlakan. Yuta ko, nasud ko, kini ang akong mga katawhan nga pinili, kaugalingon ko nga katawhan nini nga dapit nga wala gihinganlan nga akong katawhan kini nga dapit, mao ang akong mga anak, pagatawgon nga mga anak sa Dios nga buhi. Ani ako karon magasulti kaninyo. Buhaton ko na ang paghinlo nining nasura, pangandam sa maong adlaw makalilisang kini alang sa tanan, kay walay makabarog sa akong atubangan, bisan siya da ko ilabihan nga kataas. Ang tanan muhapa sa akong atubangan tungod sa ilabihan nga kalisang matay ang tibuok kayutaan ning nasod sa layo nga sidlakan sa paghinlo ko nining nasura. Ni ana 21 na kini ang dawis na bunturan, Quirino Grandstand. Papason ko ang tanangging harian sa kaaway ko nga ni ani ining nasura. Ikaw nga tao, pangandam, hinluan ko ang tanan kong katawhan magapuyo na sa pagkamahinadlukon ug pagkabalaan, kay matuman na ang kasulatan. Ibubo ko sa ulahi ang akong espiritu sa tanan nga unod katawhan ko. Dili na magalihok ang kaugalingon mo. Ako na ang Dios nga mao ang pagasundon mo. Walay laing nasud nga tanan katawhan kanako ra magasunod. Dali, good, good. Kanang awit, kita ibalo sa Ginoo.